Lingaw ko sa imo ganin na ba? Bro, ninyo na ba, bro? Bro, naka-live na ta sa Purok, bro. So, daghang kayong salamat. At least, mga igsoon na to nga fan pod, makahatag ta o kung bisan ta taliwala sa pandemya. Kumusta di ay mo diha, Brad Paul? Kumusta okay, ang sipo? Okay ra, sa kaloy, sa Ginoo. Anagyod. Wala ang Diyos, wag yun ta, no? Asa man karon, Brad John? Pangko, na-accord di sa akong payag kay Panpaman. Asa ba ka, Dabaw? Dabaw ko. Actually, kuan ko, bisag di mo mangutana, na ako sa CFD, dugay naman ko sa CFD, na ako yung presidente diha sa una, hantun nga, napulihan ako sa mga batanon. Karon gi-request manggod ko, Brad Paul, sa mga upod ni Hangyo sa CFLAM nga tabangan ako. Mo nang duha, bar na i-bar, CFD, CFLAM. Ako ay organizer sa CFLAM diri sa national. Unya nagkuan pod ko inahinay pod ko ka kuan kay atiman ang na may CFLAM po sa akong dito sa trabaho sa Gensad. So, mo gikuan dito actually kung wapay pandemya ni biyahe naman ta ko kay makigistorya ang katong mudawat sa mga pare ba is din na mo ang si spiritual director. Mao ni nga kuan duha ni akong alam mo katingala nga duha parihara man ang kining kuan. Duha akong gidala na safe day, safe lam. Oh, kailan basta na simbahan Katoliko. Correct. Insact mao gid na. Kuan, sa mga tong purpose. Mao gyud kay kay ang ato atabang man gid sa simbahan mao gani ato ang kuan niya. Mahatag po taog katinawan nining mga gihimo po sa mga buong mga igsoon nga gusto ta nilang palayason sa Santa Iglesia Katolika kay mali ama niya kay Balinon sa ila mahimo ba dyan na Brad murag ina ni Brad Paul ba pwede ba dyan na ang nangupya mo na hinuoy mo 100% sa kikupyahan bitaw. Mao na nga atong hatagag katinawan kay maluoy ko nining mga Katoliko pod nga maganoy ba kay kumikan kay wa pod ka dungog pod sa ato ang pagtulunan no niya pagpaminaw sa ilaha to ana bautismohan pod ayon kay wala lagi niya matingara ba ka Brad Paul mga kaigsoonan nga pag mabalhin sa Katoliko uy di na mo tabako di na mo inom. Wala ay bisyo. Kung hashtag kusuga mga taki simbahan. Amo na bisyo nila ron bago. Amo na ibang. Mga kong bisyo na sigarilyo, tabako. Hindi ka na pong taki. Mo na yung labing dangerous, Brad Paul, kay that is sin against the Holy Spirit man. Kay kung tanaw na to sa kwan mga kaigsunan, sa biblical nga pagkasulti, kana bitawng ningon si kuan si Kristo Saulo Saulo nganong gilutos mo ako. Unya dili ra ba ang gilutos ni Saulo nga karon San Pablo na ang kuan ang Kristo mismo dili ra ba kundi dili ang iyang gipanggukod ang mga tumutuo pero nganong si Kristo man ang ni tiabaw ni angal nga ako si Jesus nga imong gilutos. In other words, ang simbahan nga atong pagalutoson, si Kristo mismo ang atong gilutos ni ana. Lawas man ni Kristo. Correct, kay that is the mystical body of Christ sa mara sa lawas ni Kristo. Mao nga oh, sa kulos kanang mga ulo ana, di ba? Na ta sama gamay sa tail, ulo. Dito pag gitangkot ulo tanan. Okay, ang sal ana may panultihon, ang salit sakit ng kalikingkingan ay dama ng buong katawan. Tama. Mao na diha nga lisod ka, ayo mo nang ingumita ko ganiha nga ayo mo palabik atake kay lisod kay nagmamatay ta nya si nagpabilin tag hitred, dili ba na may kultura sa langit. Bitaw. Ang kultura sa langit nga ibansay gihatag ni Kristo diri sa tua mao ang paghigugma sa Dios unya dili lang na siya period kundi horizontal and vertical dimension.
paghigugma, pagrespeto sa sakatao. Kung wala kay paghigugma sa sakatao, you cannot give respect to anybody nga wala kay gugma. Nya mao man ang bag-ong balaod ni Kristo, giingon ni Kristo nga tagaan ko kamo pag-ong balaod, bag-ong balaod. Tumala sa San Juan 13:20-33. Tagaan ko kamo bag-ong balaod, paghigugma ay kamo sa matag usag usa. Sumaw ni balaod sa Kristiyano, unta nya nganong Kristiyano nay ato ang igsuon nga Kristiyano nga nihiwalay sa Katoliko, hatred man kay sa Santa Iglesia. Mo na mat package wala ni mo. Yes, bro. Package. Ah, package. Package mura kining kuan gipadala. Gipadala lagi ka sa langit, gipadala lagi ka sa impierno, unsa man na? Brad John. Yes. Ako sa si Brad John Priscillias. Ah, okay ra si Brad John Priscillias. Basketball. Oh. Kuan siya, bro. Medyo okay naman siya. Kana lang siyempre napiktahan sa mild stroke niya. Oh, nakuha na siya ng mild stroke. Mm-hmm. Mm, yeah. Kailan na may ka? Bata pa na. Oy, mas magulang pa gani si Sok siguro. Sa kung tanaw lang ha, kawa man ko kapangutan na po sa iyang edad po. Si Brad Sok, nakuha na. 26 na. 26 oh, na. Pero, purebuyag si Brad Sok, sa grasya sa Ginoo, sapsing og lawas, pero ibol pa kaayo. Di ba po siya mukhaog ka ng karne? Oh, lagi po ng nana. Mahal mo ito, sige. Jackie Bebe. Oh, mao lagi po na aron mataas po ni atong kwan ba? Mao lang. Dagan pa man daw siya mahimo. Mao lagi to kung atong media ato bitaw gyud nang tinud-on Brad Paul. Mao kung ang atong unahon na konsentrate sa Ginoo, ang pingan ba gyud nato atong kwan health nato para makapadayon pa ta. Ang importante diha mayo taglawas niya makapadayon ta ba kay dako pa kay gibuhaton si Ginoo ako pag ani sige ko og kwan nahuna nga like, gamay pa ang atong nahimo akong nahimo murag ana ba ulang pa so kinahanglan pa nato nga magamping magampo o nya tabang tag inform sa Santa Iglesia Katolika. Nagingon si Juan Robert ikatulong Juan versikulo 2. Ingon si San Juan, minahal kong mahigala, nagampo ako nga anaa ka sa maayong kahimtang o maayong panglawas. Ingon nga maayo ka sa espirituhanong kinabuhi. Tato pa, ito di ay ganang sa espirituhanong kinabuhi, himsog. So, ingon ni San Juan, lakit po diha sa maayong kahimtang o maayong panglawas. Kaya na itong ganyan mo nga, part yun na to ang kanang good health kay magamit mata sa simbahan. Correct. Unya ka lang kapag asaltiha, Brad Paul, dili lang naingon nga panganduyon lang na nato. Ato yun ang puyan. But pasabot, we are Christian na responsible person sa giingon anang sitasa. Eh kung igo lang tamo basa, memorize lang po na nato, niya sige lang po taghabhab sa makadaot sa lawat, wala tay responsibility, sigurado, dili ni matuman ng pulunga. Peter. Magkadaot man ta, sometimes usahay baya, magano'y biya tani anak kitang mga apologies. Di ba? Magano'y tani anak ba? So mo na nga, sa asong yun nato ni atong pamalando nga, di takay palabi, gulay-gulay lang, at least makapaday mabuhi lang, padayon ta. Usahay ka nang natin makauban bro, di man yung live no, kita raman yun no. Nakalive na ta bro. Ay, gili. Muragin siya, Dennis, na puro kamaturan. Ay, timbaya po na, Brad Paul, ng ato ang kwang kay live man eh. Oh, live na. So, mayong gabi, nanda ka ron sa live, sa purok, sa kamaturan. Brad Earl, nasa naman? So, good at Brad Earl. Walo na ta, kabawak, bro. Oh, so good na ta, kay nana si Brad Jonah. Ikaw may owner na, no? Brad Earl? Ah, oh, pwede po. Day, gamay. Ato na rin patunod dahil si Brad Jonah. Onsa bang topic ko ang na... About sa pangko, Brad Earl? Christmas, gapon, bro. Sige. Mo insert lang ko. Mo dito, mo sumpay lang ko. Na ko'y kasumpay. Sige, kung ano man itong sharing, one by informative,
Tapos i-jugit po sa atong mga televiewers. Oh, mao, mao. Brother, ako ibalik sa imo ang kuan. Ikaw okay, may... So, okay, so mayong gabi sa tanan, mga participants, ning ato ang virtual karon nga pagahimuon. Merry Christmas sa tanan. Bago lang natong gisaulog ang pagkatao sa Ginoo. Kaya natay so far napulo na ka participants. Ato ang usahon ni sigon sa na display din sa ato ang meeting details. Si Brad Benji Consico, Brad Dominic Hayo, yeah, si Brad Paul, Brad JR Cabasag, Brad Jan Juna, Brad Junard Calbonero, niya si Brad Vinya Riley, dayon si Brad Pards. So far, pulo takabok participants din he. Letters. Okay, so mayong gabi sa tanan nga atong sugdan ang ato ang virtual karong gabi na pinagi sa binuksang pag-ampo ni Brad Junard. Imuhang binuksang pag-ampo, Brad Junard. Go ahead, Brad Junard. Okay, bro. Sige. Okay, so mag-ampo ta. Ato ang ibutang, ato ang tagsatag sa kaugalingon. Diha sa buhing presensya sa balaan atong Dios. Mangros kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Among dalaygon ug mahigugmaon among Dios, daghan usab kayong salamat nining takna di nagkaiusa kami. Kauban ang among mga mentor nga mga madasigon kayo nga nagtuon sa Biblia aron paghatagan ug katinawan ng atong mga inosenteng Katoliko. Ginoo, kining tanan nahitabo tungod gyud sa imong gusto busa nagpasalamat kami kanimo. Nining mo ang takna. Unta, matagaan mo kami kanunay kadasig sa pagpadayon sa among misyon, isip imong mga anak, imong mga instrumento, sa pagtabang, sa pagpalapnag sa imong balaang pulong sa mga katawhan din sa kalibutan. Salamat sa Ginoo nga bisan taliwala nining pandemya, itagaan mo kami mga teknolohiya aron mapadayon kami sa pagpakikistoryahan na ilabi na sa imong balaang pulong. Wala kami ma mahimo Ginoo ko wala ikaw busa nahangyo kami sa imong panabang nini among pagabuhaton matag Sabado. O ginaot unta magapadayon kani ug mahitabo lamang kini kun kini imong itanyag kanamo. Kining tanan Ginoo among gipasalamaton gipangayo diha kanimo uban sa panabang ni Birhen Maria imong inahan ug sa tanang mga anghel mga santo sa langit libot sa imong trono. Amo kang gidayeg ug gihimaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang alan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayong Pasko, mayong gabi. Salamat kay Brad Junard. Usbon ako, mayong gabi istanan. Nga Merry Christmas. Nga karong gabi yun na. Ito ang topic mahitungod sa December 25. Nga unsang maubani pizza gyud ang December 25. Nga mabasa bas Biblia ang December 25. Nga ang Christmas. Nga doon ay mga atake mahitungod sa pagtulunan. May tungod sa Pasko, ang pagsaulog nato sa pagkataos ng Ginoo. Nga doon ay mga isyo nga kuno, kiningnia, gikan sa pagano. So karong gabi na, ato ka ng tigapon, pinagi sa tuwa mga kaubanan. Si Brad Paul Alima, Brad Jan Juna, Brad Junard Calbonero, nga si Brad Pards, o sa uban pa. So karong gabi na, ato ang tigapon ang mahitungod sa December 25 bagyod na tao ang atong Ginoo. So, kemduman nga ang panahon sa pagkataos ng Ginoo, doon na sila'y kalendaryo. So, kay doon naman sila'y kalendaryo, doon na tayo gitawag o scientific nga equivalent sa kalendaryo sa ilang panahon. Sa tuang Julian calendar nga girevise pinaagi sa Gregorian calendar. Nga ito nang i-present ang mahitungod sa December 25 na tao ang atong Ginoo. So, nakita ba? Okay, okay. Okay, so, ang ato ang natay gitawag og Biblical and Scientific, December 25. Nga ang atong Ginoo atol gyud sa December 25 na tao.
yung atong sukaranan ni ana mo ning sa Lucas 1:23 nga niuli si Zacarias human sa iyang pag-alagad sa templo o usa kana ka semana, so gikan sa Domingo hangtod sa Sabado ang pag-alagad sa mga pari sa templo nga makauli lang si Zacarias pagabot na sa Sabado nga sumala sa Biblia usa ka bisis lang sa usa ka tuig pwedeng mosulod ang kinsa mang mubalaan sa pinaka balaang dapit nang gitawag og kada Day of Atonement ngatong mabasa sa Leviticus 16:33 ngadto sa 34. Unya arita sa scientific proof nga kinini ang bulana sa Jewish calendar or kinini ang Hebrew calendar nga ilang gigamit kanto na nasa test written nga ang basihan na nana mo na sa Lucas 1:8 ngadto sa 9. Nga kinini ang test written na ani sa September 22 nga 6 BC nga diyan ang panahon ha sa Julian calendar adlaw kana nga Miyerkules nga take note nga ang Julian calendar ang gigamit sa mga early Christians hangtod sa year 1582 nga diyan nagsugod ang Gregorian calendar. So tungod kay test written ang pagsulod ni Zacarias sa templo atong mabasa sa Lucas 1:8-9 mugawas nga September 22, 6 BC sa Julian calendar ang adlaw nga nagpakita ang anghel kang Zacarias. Nga mugamit kita og scientific calendar converter mugawas nga September 25, 6 BC ang pag-uli ni Zacarias. Nga kung atong basahon ang Lucas 1:23-24 nahitabo kana sa Tishri 13. Nga or September 25 BC ang mismong adlaw nga si Elizabeth nagmabdos ni San Juan Bautista. Nga maghihaptag 6 months gikan sa September 25 o Tishri 13 sa Jewish calendar. Ato mabasa sa Lucas 1:26 mugawas nga March 25 5 BC ang 6 months after September 25 6 BC o Nisan 17. So mausab ang pagpadala sa Dios sa anghel aron magbabdos si Birhen Maria kang Hesus. Naa sa Lucas 1:26. Nga mo na ang gisaulog sa atong simbahan Katoliko ang Annunciation of Angel Gabriel to Mary nga naa tunong sa March 25. Nga maghihapta og 9 months gikan sa March 25 o Nisan 17 musangko nga December 25 o Tibet 25 sa Hebrew calendar. O niya December 25, 5 BC sa Julian calendar. So, dunay summary, arita summary. Sa Lucas 1:23, nagsugod pagmabdos si Santa Elizabeth kang San Juan Bautista, Tishri 13. Nga equivalent niya na is September 25. Nga kung maghihapta og 6 months from Tishri 13 or September 25, mugawas nga Nisan 17 or March 25, the day of the Annunciation of Angel Gabriel to Mary. Atong mabasa sa Lucas 1:26 ngadto sa 28 nga mo'y pagsugod ug pagbabdos ni Birhen Maria kang Hesus. Unya kinaman sa Kaalam City 2 nga matao ang bata human sa siyam ka bulan, so magkaunta og 9 months from Nisan 17 or March 25, 9 months niya na nga Tevet 25 sa Hebrew calendar or December 25 sa Julian calendar. Unya ang Julian calendar ang revised niya na mao ang Gregorian calendar sa tuang panahon karon. So gikan sa March 25 count tag 9 months. So sangko gyud og December 25. So muna niya matod pa ni ato lang ang atong source ni ani gikan sa competition ni Brad Sock Fernandez nga ato ning buhatan og kadiyot lang ato sang i-admit ni. Okay, so muna ni ang ato ang presentation nga ato ang gamit karon so Brad Richard Lara may gabi eh. So usbon nato ang summary nga gigamit nato ang scientific calendar converter muna nga sa Lucas 1:23 nagsugod papabdos si Santa Maria Santa Elizabeth kang San Juan Bautista
Yeah, test 330 na, ang equivalent na ay September 25. Yung mukhaon tag 6 months, ikan sa September 25 or test 313. So, mahit mo gawas 6 months after ang Nisan 17 or March 25. O niya, mukhaon na punta o 9 months, kay naman ka alam, City 2 lagi, nga mataw ang bata human sa siyang kabulan, wala na, ikan sa Nisan 17 or March 25, mugawas nga Tebet 25 sa Hebrew calendar or December 25 sa tuang Julian calendar nga ang revision ni ana mao ni niya ang tuang Gregorian calendar. So mananan atong ikapambit o daghang kayong salamat. Kunya atong isunod si Brad John Juna mahitungod sa sumpay usab ni ene, dayon sunod si Brad Paul, niya si Brad Junard, dug na po ikadugang, niya si Brad Pards. Okay, daghang salamat. So, mayong gabi sa tanan, no? Ya, mga naminaw na turon, nag-subaybay ang kin salamat kayo, Brad, sa imuhang, Brad Junard, sa imuhang nindot kayong presentation. So, Monay giingon nga dunay panultihon nga nagaingon there are so many ways to kill a dog. So bata magyapon tama gyapon ang ato ang kwan, no? Ang isa sa gigamit sa simbahan kana yung karaan pod nato nga kwan sama sa gigamit ni Brad Junard kining Biblia. Unya diha sa giingon nila nga dunay nataw nga kining nataw si Kristo sa December 25. Tungod of kay Mike, of Mike of Mike. Tungod kay ang simbahan nato nagbase manggood siya sa karaan nga basihanan nga mao ang gitawag og Judeo-Christian tradition mga kaigsoonan. Ang akong gibasihan, ang atong gikuan-an eh, kining gitawag og Catholic Encyclopedia Volume 3 diha sa 725 the following. No, mao na siya. Giingon din ha nga Zachary who as a high priest entered to the temple on the Day of Atonement. Tagaan na tog background saning atonement. Kay ang uban nato nga mga kaigsoonan mo basa sa Biblia wa man kay balo og unsaning atonement. Kining atonement mga kaigsoonan mao ni ang tradisyon sa Hudiyo nga ang magripa ang mga Hudiyo kinsay makatuka nga mao'y muhalad dito sa templo. Atonement ang tawag ana. Ang matag Hudiyo dunay na sila'y dalahon nga mga mananap mao'y ilang ihatag sa high priest o maunay silbi ilahang sakripisyo sa ilang kaugalingon, sa ilang pamilya, pagtabon sa sala. Maunang the Day of Atonement. So, ananang maong okasyon na, maupod na'y pagsulod ni Kwantama Tunggi Kwan sa biblical nga passage, maupod pagsulod ni Zacharias sa Holy of Holies, Day of Atonement sa panahon ni Kristo. Siya ay nakatuka. And that was the time the angel of the Lord appeared into High Priest Zacharias and informed him, ningon sa iya nga, ang imong asawa nga si Elizabeth, tigulang na, magmabdo siya. Ang tawag ni Ana sa mga technical term is angelophany. Angel, from the word angel, and phany, the Greek word means appear. Nagpakita ang anghel. Yan ang maong Day of Atonement. Ang pangutana, in what, kuana siya, in what month sa Hudiyo? Unahon na itong Hudiyo, kaya ang gitawag na Judeo-Christian tradition. That's why ang simbahan nagunit gid siya sa tulo kay although ang Biblia is a part and parcel of tradition but
not all na nahitabo sa dagan sa simbahan. Part and parcel lang siya. That's why natay gitawag o kanang giingon sa Thessalonica 2:15. The apostolic tradition. Kaya na yung mga butang na nahitabo sa kasaysayan simbahan na di kakakita panangitan pranian ng Day of Atonement. Wala man gibutang diha nga unsang bulana na. Gawas lang sa mga para-priest. That's why ang para-priest nga Bible makatabang sa siya kay dynamic man ang iyang hubad. Dynamic means kanang iyang gipaklaro ba. Gimagnify niya nga unsay pasabutan ng atonement, no? Nahitabo na di ay sa kalendaryo sa Hudiyo sa bulan sa Tesre. Ang Tesre na kuha na siya, natunga-tungaan na siya sa atong Gregorian calendar, September, October. So, pagpakita sa anghel ni Ana, mao na atong mabasa sa San Lucas, gihapon, no? Katong gihisgutan ganina. So, pag-abot na sa panahon nga nidaga na ang panahon, naa na po'y ikaduhang pagpakita from proto Angelopanit down to Deutero Angelopanit. Deutero ang buti pasabot, ikaduha. Monay pasabot. Nagpakita na po ang anghel kang Santa Maria. Unya kanang pagpakita kang Santa Maria, mao nang naatay celebration kanang Feast of Annunciation nga metabo sa Marso. Mao na ang ato ang pahinungod na natong pag-announce jud ni Anghel Gabriel kang Maria nga magbabdo siya kang Hesus. Feast of Annunciation niya nahitabo na sa bulan sa Nisan sa kalendaryo sa Hudiyo. So kung atong i-count siya from Tesre, September, down to Nisan sa Marso, naa siya'y 6 months ang nilabay ang tiyan ni Elizabeth kang San Juan Bautista. Nagpakita na po ang anghel pag-ingon niya nga pagsugot ni Maria, pag-ingon ni Maria, Fiat, I am the handmaid of the Lord, let it be done according to thy words. So siyam, unom na kabulan ang tiya ni Elizabeth. Mao'y pag-conceive na po ni Maria sa bulan sa Nisan, Marso sa tuwa. So, nasayod banta nga ang festival pagkatao ni San Juan, diri ni matao sa June 24. 2024 na siya. Nganong na kuan man na siya, na inaana man na siya, tungod kay ang pagsulod, pang celebration nila, mukabat na siya pila ka adlaw. So pila ka adlaw sa ato pa, 9 days, gikan sa pagsulod, 9 days, mo nang September ka, 15 sa atong kalendaryo, ihap ka og 9 days, mo nang muabot ka September 24. So another month sa po sa atong kalendaryo, October 24, rangtod sa Nisan 24, unya, mao na ang pag-announce kang Maria, mao na natin ay celebration. Tapod og 3 months ni gawas ang gisabak ni Elizabeth sa pagkatao ni San Juan Bautista, 3 months na pod ang tiya ni Maria. Gikan sa Nisan padulong Marso Nisan padulong sa kining gitawag og June. Ang June ang panana sa ato ang sa kalendaryo sa mga Hebreo is Tammuz. Ang Tammuz natung-an sa June o July. So natao si Juan Bautista pero tulo na pod kabulan ang tiya ni Maria kang Hesus. Now if you count from pagkata birth of Saint John the Baptist kay sumala sa Lucas 1:26 pataas upward, igagaw man na siya unya magulang si San Juan o unom kabulan kang Hesus. That's why pagkatao ni Juan Bautista tulo na kabuan ang tiyan ni Maria, in practical counting unom kabulan ang kulang para mugawa si Hesus. From the birth of Saint John you count down up to sa gitawag o December o Sislio
nga kalendaryo sa Hebreo mao nang nigawa si Kristo sa pagka 9 months. Tama ang bersikulo na 9 months ang maong bata mugawas na sa tiyan. Now, ang question sa uban, nganong nahimo man ang 25 nga 24 mangkana? Kaya mao man ang tradisyon. Kaya diha sa Lucas 2:11, magsugod ka, ang proklamasyon sa anghel niingon siya sa mga magbalantay sa karnero, karong gabi una. Take note, karong gabi una, dinhi sa lungsod ni David, mataw ang manluluwas. Rejoice! Kung sa ayaw katingala sa duha ka punto, nga doon na dyan ay kalipay. Kalipay, kainingon man ang anghel, rejoice! Ang karong gabi una, mataw sa lungsod ni David, ang manluluwas. So, sa atugon nga counting, na kining kalendaryo, pag-abot na og alas 12, dili na man na 24, 25 na man na. So, anak ka kining gitawag og simple ang explanation sa simbahan, nganong miingon ta nga gitawag og December 25 na tao ang atong Ginoo. Naiilahang mga question, nga kanang maong gitawag bulana, dili na siya katuhuan nga natao ang Ginoo. Kay diyang natao kuan man. Naa pa may mga karnirong nanabsab ug naa pa po'y kining gitawag magbalantay sa karnero. According to their allege, nga kanang bulana, tingtugnaw. Mao na ilahang counter attack na December 25 nga miingon sila nga paano nagkaroon o kanang December 25 na kanang mula na puno na mag-ice o wa na may masabsab ang kining mga karnero ni Anang Bulana. Karon, when I look at the commentary of Madam Cecilia about Christmas, ang iyang explanation na tingon nga during that time sa December, hindi pa kayo full yelo sa ubos. Mao pala'y pagsugod ang full na nga yelo nga dili na mabuhi ang mga karnero, nagsugo ito sa kabukiran, dili sa kapatagan. So in other words, ang iyang explanation, tama nga naagi magbalantay o naapay karnero tungod kay dili pa man ice ang maong kapatagan, ang bukid pa man magsugod. Kay ang sumala sa iyang libro, Commentary of the New Testament, my Madam Cecilia, ang full na nga yelo o mag-ice na dili na mabuhi ang mga mananap dito sa gitawag bulan sa January pa. Ang full no kayo. Dili December. In fact, ipakita na sa slide sa lecture sa mo sa during that time sa nag-kuan pa ko, nag-take up ako og theology sa IRI. So, tama ang giingon sa kining kuan, giingon sa ato ang simbahan, nga December 25, kay na may gipanultihon nga nag-iingon, the mother knows best. Ang Santa Iglesia nga inahan mo'y nasayod sa kalihukan, diha siyang panimalay. Unya, kining giingon nila nga na inatawag December 25, kini si kini prominent kaayo nga ilang gikuan kining gisaulog nga si Saul Invictus giimplement kani ni atong around mga 360 AD. Kini si Saul Invictus, the unconquered son, gisugo kini sa usa ka emperor sa Roma, ni Emperor Aurelian, 274 AD. But prior ni ana, si kining gitawag Theophilus, nag-ingon na nga si Kristo ni atong si Santo Theophilus ni atong 171 AD, nagkwali o nagtudlo na nga si Kristo December 25.
na tao. So kung imong tan-awon ang testimony o panudlo ni St. Theophilus sa AD 175, una pa siya nga nag-ingon nga si Kristo na tawag 75 kaysa prominente nga Sol Invictus ni Emperor Aurelian ni atong 274 AD. So paano ingno nato nga ang claim nila sa atong mga igsuon nga buutan nga dili Katoliko, paano ingno nga ang atong selebrasyon is a paganism nga nauna pa man di ay ang ato ang mga early fathers sa pagtudlo nga si Kristo na tao December 25. Ikaduha, ni atong 170 si Saint Hippolytus. Nagtudlo na nga si Kristo na tao December 25. Samantala, ang usa ka gitawag pagano nga emperor nga nagtudlo ni ining gitawag og Feast of Saturnalia. Kining Saturnalia, mga kaigsoonan mo ng Saturday nga sa Gregorian calendar, Saturnalia na, goddess na kaniadto. But the famous god sa mga pagano, kining Sol Invictus. Ingon ni gitawag og the Festival of Saturnalia, nahitabo na sa winter solstice ni atong December, magsaulog sila December 17 nga mo extend nga to sa December 24. Mao na ang kining pagan nga celebration. Pista sada sa entire Rome during the time, sumala pa sa mga gitawag mga historian. Pero si Saint Hippolytus nagsulti ng gaan. O unsa tuiga ang Saturnalian Festival is the year aning gipakasultiha mga around sa 70-71 ngayon na. Pero 170 AD si St. Hippolytus nanudlo na nga si Kristo nagtao December 25. Hamay na una 170 o 200. Centennial kaya kapin ang nilabay o sa niingon nga nagtudlo na nga si Kristo ang simbahan, nagtudlo na ang early fathers na to nga natao si Kristo. Ikaduha, logically speaking, yun anim ko na, granting without admitting nga si Kristo natao December 25, natapat nga naapoy celebration sa pagano. Mao na bagod na ang atong basihan, nga mingontang ang katolisismong pagsilibra sa pista sa pagkatao, paganism, in the sense nga popular kaayo sa Roma gatong panahon na ang Sol Invictus dili oy sama sa kong giingon nga analohiya o logic lang nga gamay ang atong kinanglan. Pananglitan ako na ako'y pinangga nga kining pet kanabang ako ang mga alaga nga hayop butang na to usa ka iro pinangga nako natao December 25. Ako po natawag December 25. Nagsaulog ko December 25. Sabton ba na nato nga sa iro na ko nagipahinungot? Dili. Uy, sa akong birthday na. Wa nagpasabot nga. Kaya ang hayop na ko natawag 25 December. Ako po natawag December 25. Unya mag-birthday ko. Mo misinterpret dayon ang akong silingan nga ay gibirthdayhan ang iro. Wala tayo logic niya kung mao na istorya ha. In like manner, dili sabton nga dunay celebration sa pagano sa December 25 nga Sol Invictus na tao ni ana. Unya natapat nga si Kristo na tao po sa December 25. Unya mag-celebrate ang Kristiyano ayaw sabta, ayaw i-misconstrued mga kaigsuunan nga ang atong i-celebrate mao ang paganong Sol Invictus. Mali yan. Mao na gitawag og the Catholic religion is a religion of distinction. We can distinguish what is Christian and what is pagan. Mao nang marunong tayo maging gumamit ng konting logic at saka common sense. So dili na to sabton nga nag-celebrate ang pagano December 25, nya natala sa kasaysayan, natala sa encyclopedia. Then, naapoy celebration sa
Kristiyano Katoliko December 25 nga ato na dayong husgahan nga piganism. No, dili ingon ana. Mali na siya nga conclusion mga kaigtuunan. Wala kay pagdistingge sa kining gitawag what is truth and what is not, no? So kining kuan. So ingon ana lang siguro mga kaigsoonan nga kining gitawag og kuan, ako ipambit ni kaduhay idugang ko lang ni. Remember brothers and sisters, ang simbahang Katoliko is not particular on the date. Ha, may importante ang nataw o ang pizza. Kasi sometimes there were occasion ang simbahan dili December 25. In fact ang kining kwan gani ang Orthodox is January 7 ang ilang celebration. Because the date is the date para lang diha i-celebrate. Dili ka na mo'y focus sa simbahan, no? Mao na ibantayan na to. Ang importante sa simbahan nga dunay na tao ug may atong gi-celebrate. May ato ang gihatagan o painungod ni anang maong gitawag festival o Christmas. So ato lang ipasabot nga inana ang concept sa simbahan, no? Dili pagan concept kun dili kining gitawag Christian concept. Ang Christmas atong ipasabot sa uban nabhati sa duha ka pulong, Christ and Mass. Mao ni gitawag Christmas. Mass means religious service. Service unto Christ. Nga buti pasabot nganong serbisyo mahitong kang Kristo. Tungod kay sama nga kita, alter Christos, no? Alter Christos ta. Mingon si Kristo, I came to this earth not to be served, but to serve. Nianhi ko sa kalibutan, dili kay ako'y servisyuhan. So we are alter Christos. Mao na nga mass, Christmas, service of Christ, no? Inana ang concept sa Christmas. So nindot man, dili man siya, kung imong sabton, in a Christian perspective, dili man siya makapagano. In the first place, respect the concept. When I celebrate December 25, that is for Christ. If there is anybody, a pagan God, who was born in December 25, it does not mean nga mauna akong i-celebrate. I hope nasabtan ni sa atong mga isoon, nga mga dili Katoliko, aron po sila makarespeto. Because out of ignorance, o kanang gitawag bang, if you are not educated enough to the other culture, that's why magiging usahay judgmental ta. Because we do not know. But if we are educated enough to the other culture, we can extend respect. And that is the beautiful culture of human being. Labi na sa mga Kristiyano. So, maura siguro na ako ikapaambit, Brad Paul o Brad Junard, na ato ihatag sa ato ang administrator. Dagagang salamat, Brad Jan Juna. So, labihang tinawa kayo ang explanation niya kung ato nang i-summarize nga ang December 25, daan ang gisgutan sa mga early church fathers. Wala pa ang pagan festival. Ini ang Sol Invictus nga kanagitawag og Unconquered Sun nga nausab sa December 25. Nga, gideclared na ni Aurelian later declared by Aurelian as Feast Sol Invictus gibanabana nga dire na sa 274 AD. Pero before ana mga tuiga sa mga tuig 70 AD to 176 AD na si Saint Theophilus nag-istorya na bahitungod sa pagkatao sa atong Ginoo. So early Christian fathers first identified December 25 as Jesus' birth. Nga kini si Saint Irenaeus sa year 202 AD, nga si Saint Hippolytus sa tuig 204 AD. So muna na gingon kaganihan ni Brad Jan, nga asa may naguna ang 274 AD ba or kining mga 70 AD or 176 AD? Kini ang mga statement or identification sa mga early church fathers nga December 25 nataw ang atong Ginoo. So lahi na kaayo ni ang declaration nga December 25 pod ang fiesta nila or kining pagkatao rather sa kining ilahang Dios nga kining Unconquered Son kuno Sol Invictus. So lahi na kaayo na
So naguna ang simbahan Katoliko, ang mga early church fathers naguna identified gikan pa 70 AD ngadto sa 204 anno domini. So mananaha nga kinila pangatarungan alang suwa mahibaw mo nang medyo magkuansad mo nang sorry kayo kanang term nga mailad pod kay sa kakuwala nga innocent usab. So salamat kayo Brad Jan Jonas sa imong gipaambit, manindot kayo. Niya tong isunod si Brad Paul Alima or sige Brad Paul imo sa karong panahon. Okay, salamat kayo Brad Earl o kang Brad Jan Jonas no, sa inyo pong anindot nga pag-share. So ang ako hisgutan karon ang at least mga tulo ka mga objections sa mga dili Katoliko may labot sa atong Pasko sa Desembre 25. Ang isa gyud nga ilang gidinay nga ang ilang isa sa mga question nga maingon nato nga murag katawanan o dili gyud unta ta kustobayan nga pangutana. Kining ilang pangutana nga mabasa ba daw sa Biblia nga Desembre 25 si Kristo na tao. So makaingon ta nga nonsense nga pangutana kay sa pagsulat sa Biblia Hudiyo man ang nagsulat, so it means na kalendaryo sa mga Hudiyo ang basihanan. Pero ang Biblia dili man ni kalendaryo. So kung mangutana tag pizza, kalendaryo motubag. Kay dili man kalendaryo ang Biblia. So even ang mga si Eli Soriano, mugtanaw ko siyang program, iya gud ingnon nga dili gud mabasa sa Biblia na Desembre 25. So ingon ni ana ka mabaw ang ilang pagpangutana. So kung dili Desembre 25, kanus aman ang pizza nga natawhan ni Kristo? Miingon si Eli Soriano nga naa daw sa Septyembre o Oktubre. Pero ang saksi ni Jehova, bukal kaayo sila about sa pizza. Diri sa ilang libro nga basahon nga unsa gikinahanglan sa Dios kanato dinhi sa pahina 22 mo nang giingon sa mga saksi ni Jehova. Jesus wala matao sa Desembre 25. Siya matao sa mga Oktubre 1. So mga saksi ni Jehova mangutana sila nga babasa ba sa Biblia nga Desembre 25 si Kristo na tao? So kitang Katoliko, motubag ta nga dili man kalendaryo ang Biblia. So base sa gipresente Brad Earl o ni Brad Jan Juna, so naamantay computation nga atong gigamit ang equivalent niya sa atong kalendaryo na Gregorian nga migamit sa Desembre 25. So, mo na ilang isa sa mga question. Kung ato po silang pangutanon, kaya di man si Kristo na tao sa Desembre 25 sa inyong pagtuo, unsa man dahil siyang pitsahan na tao. So, mutubag sila nga, Oktubre 1, ang pangutan na mo ni asa man po mabasa sa Biblia, nga Oktubre 1 siya na tao. So, maglisod po sila tubag. So, kung imong gamito ng ilang pangutana, ang ilang logic, imong sakyan, o imong ihapakan nila, maglisod po sila tubag. So, ato yung hinunduman ng ang Biblia, dili kalendaryo, kundili kasaysayan. Kung mangutana tag pizza, ang kalendar mo tubag. Desembre 25 ang Christmas. O giprohibahan na sa atong unang duha ka speakers ang maong tubag. Dayon aron sa pag-deny ko no nga para dili gyud sila mabitik sa Desembre 25 unsa ilang ikaduhang argumento? Ang dating daan kang Soriano o kang Iglesia ni Kristo moingon sila nga araw-araw daw Pasko.
So nag-resolve na man ganit December 25 gi araw-araw na hinuon nila. Wa na ganit ka celebrate og isak ka adlaw nga 25 gi adlaw-adlaw na hinuon ang Pasko. So sa ilang pag-ingon nga araw-araw daw ay Pasko. So nagpasabot kini nga di sila ka deny nga sanglit ang December 25 kabahin man sa adlaw. Sa ato pa kung ilang argumento adlaw-adlaw sa ilang Pasko. So nagpasabot nga sa adlaw nga December 25 Pasko sab day sa ila. Dili ba? So sila ray naigo sa ilang kaugalingon nga pagatarungan. Sa ilang paglikay-likay nga dili December 25 naka niuyo na hinuon sila nga December 25 po na Pasko. Okay. Tugod na to ilang argumento nga adlaw-adlaw lagi kuno ang Pasko. Oh, mao'n na pagatarungan sa mga iglesia ni Kristo o sa mga dating daan. Naglisod na mangani at December 25 ang uban, adlaw-adlaw na mahinoon nila. So grabe hinoon nila. Tinuig hinoon nila ang selebrasyon. Kaya na may kapin 300 kaadlaw sa isa katuig. So kada adlaw Pasko, so, grabe din nilang Pasko sa katuig. Matod pa ni Brad Janjuna, dili magyunta nagbase yun sa pizza, kundi kagtog yung natao nga Kristo nga Ginoo nga atong gipahinungdan ni anang maong selebrasyon na Pasko. So granting for example nga sakto ang Protestante sa pag-ingon, ato lang o yun, undayon na nang ilang gibate, nga dili December 25 si Kristo natao. Sa Biblia, pwede bang i-celebrate ang usa ka kasaulugan bisan wala matunong sa pizza? Kaitan maingon sila ba nga kanang inyong December 25 wa man matunong? Kaitan na si Kristo wala man matao sa December, dito man sa natao sa September, October. So ang pangutana nga masunod maone, pwede bang sa ulugon ng usa ka celebration nga bisan wala matunong sa pizza? Sumala sa Biblia, biblical na siya. Pananglitan ang Passover, ang kadtong kasaulugan sa pagsaylo, kanus amang gyud ang pagsaulog ni ining kasaulugan sa pagsaylo? Dere sa Numeros kapitulo 9, versikulo 2 og 5, mo ning atong mabasa. Awato lang sugod sa versikulo 1. Numeros kapitulo 9, versikulo 1 hangtod sa 5. Ang Ginoo misulti kang Moises. So ang Ginoo gyud nag-ingon ini ha. Ang Ginoo misulti kang Moises didto sa kamingawan sa Sinai. Sa unang bulan sa ikaduhang tuig sukad sa ilang pagbiya sa Ehipto, ang Ginoo miingon, ipasaulog gayod sa mga Israelita ang kasaulugan sa pagsaylo sa gitakda nga panahon ni ini. So ang tugo sa Ginoo nga kanang kasaulugan sa pagsaylo, ipasaulog gayod ang kasaulugan sa pagsaylo sa gitakdang panahon ni ini. Kanang pulong gayod, meaning mandatory gayod nga sa ulugo na sumala sa gitakda nga panahon kon pizza. Sa ulugo ninyo kini sa hustong panahon. Sa gabi sa ika-14 nga adlaw ni ining bulana, sumala sa tanan nga tulumanon og mga lagda ni ini. Busa gisultihan ni Moises ang mga Israelita nga kinahanglan himuon nila ang kasulugan sa pagsaylo. O gihimo nilang kasulugan sa pagsaylo sa gabi sa unang bulan sa ika-14 adlaw dito sa kamingawan sa Sinai. Sumala sa tanang sugo sa Ginoo kang Moises. So ang sugo sa Ginoo kang Moises nga ang kasaulugan sa pagsaylo sa ulugon gayod sa gitakda nga pizza sa unang bulan nga mauna ang Nisan or Abib sa kalendaryong lunar sa mga Hudyo, sa ulugo na sa ika-14 nga adlaw, ika-14 sa Nisan, ang unang bulan
sa Hudeyo ang kalendaryo. Pero naay history sa Israel, nawa nila sa Onuga ang maong selebrasyon sa pizza na gisugo sa Ginoo sa ila. Asa na mabasa? Mabasa nato kana sa Ikaduhang Kronikas Kapitulo 30 Versikulo 2 hangtod sa Versikulo 4. Mauki na atong mabasa. Ang hari ug ang iyang mga opisyal ug ang tanang katawhan sa Jerusalem nagkauyon paghimo sa kausulugan sa pagsaylo sa ikaduhang bulan. Unsa daw? Ilang gisaulog ang kasaulugan sa pagsaylo sa ikaduhang bulan. Instead nga sa unang bulan nga Nisan or Abib, gisaulog nila kini sa bulan sa Seb or Iyar. Kay wala sila makasaulog nini sa nandang panahon. Kay Juteraman ang mga pari nga nakabalaan silang kaugalingon ug ang tanang tao wala usab magkatigom sa Jerusalem. Ang plano gikauyunan sa hari ug sa katawhan. Busa nagsugo, versikulo 5 hangtod sa 6. Busa nagsugo sila nga isangyaw sa tibuok Israel gikan sa Beersheba sa bagatan ngadto sa Dan sa Amihanan nga panhaon sa Jerusalem. Ang mga tao aron sa paghimo sa kasulugan sa pagsaylo sa pagpasidungog sa Ginoo ang Diyos sa Israel sumala sa balaod. O kay wala man ang kadaghanan kaila wala man makatuman niini busa ang masinugog ipalakaw ngadto sa tibuok Israel ug sa Juda dala ang mga sulat gikan sa hari ug sa iyang mga opisyal sumala sa mando sa hari. Sa ato pa, kining kasaulugan sa pagsaylo nga ang Diyos nagsugo gayod nga saulugon kini sa unang bulan nga Nisan 14 sumala sa balaod na ay pang kasaysayan sa katawan sa Dios na ila kining gisaulog dili sa pizza nga gisugo sa Dios sa ila kunili didto sa ikaduhang bulan nga Seb or Iyar. Pero ang pautan na suko ba ang Dios? Ang tubag wala. Kay sumala pa sa atong gibasa, gikauyunan sa katawhan ug sa hari nga saulugon kini sa ikaduhang bulan. Ang simbahang Katoliko dunay authority. Mateo 16:19, Mateo 18:18. Nga kun unsa ang inyong bugkuson ni sa yuta, ginabugkos sa langit. Unsa ang inyong badbaran sa yuta, ginabadbaran sa langit. Kanang Disyembre 25, mao kana ang pizza sa pagkatao sa atong Ginoo o gideklara kana sa atong simbahan nga usa ka dako nga kapistahan sa Feast of Nativity sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na nga kita mga Katoliko, mosubmit kita sa authority sa atong simbahan ug ato ni ipaglaban kining Disyembre 25 nga mao kini ang natawhan sa atong manunubos, sa atong Ginoo, sa atong hari, sa atong Dios nga si Jesucristo nga nahimo nga tao. So mao lang ning gamay ako may share nga in case mo ingon sila nga wa man matunong nang inyo kay Oktubre man o Septyembre, anong Disyembre man lang sa ulog. Grante nga dili man siguro Disyembre 25, pero sayop ba nga mag-celebrate sa usa ka kasaulugan even wala matunong sa pizza ang tubag dili sayo kay biblical nga bisan ang makatawan sa Israel nag-celebrate sa kasaulugan sa pagsaylo nga instead sa Nisan 14 dito sila sa ikaduhang bulan sa lunar calendar. Mao nang na-establish naman sa atong makaigsuonan ang ebidensya nga ang Pasko Disyembre 25 giilana sa unang makristiyanos antes pa na mideclare si Aurelian ni Anang ilang Natalis Solis Invicte nga Diyos sa adlaw, itang makatuliko dito gyud sa tradisyon sa atong simbahan nga nakapundar na gyud ang pag-ila na Disyembre 25 kining gihimo sa laing tinuohan, gitwist lang nila ang kamatuoran aron ipahaumpod sa ilang gusto nga di sila mo celebrate sa Pasko pero
na napugos na sila ngano man adlaw-adlaw na menon ilang Pasko. So adlaw-adlaw Pasko, Disyembre 25, Merry Christmas po sa Manila Katoliko. Brad Earl, balik sa imo. Salamat kayo Brad Paul sa klaro kayo nga mga pag-explain mahitungod sa Disyembre 25, yeah, laos tanan nga kinini ang pinakasentro gyud sa maong kasaulugan. Mao magyud ang pagkataos tong Ginoo. So dili na angay maglalis pa. Disyembre 25 ba, Oktubre ba, o sa pang bulana, bahala ko sa bulana. Bahala kada adlaw pa. Basta kay sa Simbahan Katoliko Disyembre 25, nga gamit ang maong otoridad nga gipial sa tuang founder ngadto sa iyang simbahan. Nga unsay gidili diri sa yuta, gidili ngadto sa langit. Unsay gitugot diri sa yuta, gitugot usab dito sa langit. Nga gitugot po na sa Simbahan Katoliko ang Disyembre 25 nga mao'y igahin nga adlaw alang sa pagsaulog sa pagkataos tong Ginoo. Nga gawas pa po niya na doon natin mga computations na base sa ilahang kalendaryo nga tumbas equivalent sa tuang Gregorian kalendar ni Ana. So, salamat kayo sa nindot nga explanation. Yes, bro. Mingon sila nga Oktubre o Setyembre. Ang pangutana, nga nung wala man mag-celebrate niya ng mabulana sa pagkatao sa inyong Ginoo. Correct. Manalo man hinoro si Eliseo Serrano inyong ge-celebrate. Mauna, nag-celebrate sila sa ilang founder pero sa ang Ginoo gyud nga mo klaro tinuod nga founder nga natao wala i-celebrate. Tuwa sila ge-celebrate sa ilang birthday sa ilang founder. Nga ilar ba ipato nga ilang founder si Kristo. Nga nung ang ge-celebrate dili man ang founder nga mao si Kristo unda. So, salamat kayo nga atong isunod si Brad si Brad Ronald Pards sa iyahang paambit usab mahitungod nining Disyembre 25 gubang mga issues and concerns mahitungod nining pitsaha nga gisaulog sa tong Simbahan Katoliko. Go ahead bro. Okay, daghan kang salamat Brad Earl. So na sulti naman ni Brother Janjona o ni Brother Paul Alima o ni mo Brother Earl ang akong gustong isulti. Ako na lang basahon ang kining naa sa pro kamatura no matod pa ni Joseph Garcia Aspe listening from Dunya Asuncion Village Barrio Pampanga Davao City. Rafael Humalon, salamat kayo sa information mga brother. God bless. Maayong gabi sa tanan ang atong eksubunan nga nasa OFW nga naa sa Middle East. Okay na ay pangutana brother no. Ang mga non-Catholics nga dili tuo og ining Christmas tapos nidawat og Christmas bonus dapat ba na silang ilhon nga Kristiyano? Samay mo tubag ana. Dili mo tuo kuno og Christmas pero pag una-una siguro ni sila dawat silang Christmas bonus. Brother Janjona, Brother Paul. Okay, okay. Atong hatagan og justice ng pangutanaha. Ang pangutana, una, matawag ba ni Kristiyano? Correct. Kristiyano gyapon, oy. Tungod ba kay wala mo celebrate og Christmas, Kristiyano gyapon na. Bisan kuan. Nga naman, in fairness, niya sa kung mga kamot nining kuan kining handy dictionary of the Bible na may mga Kristiyano nga giingon diha nga wala mag-celebrate og Christmas pero kung tagaan nimo og kining pinaskuhan mo dawat yapo na kanya akong iconic ba this is kanang gitawag og wild imagination tang giingon ni Brad Paul kay wa mas lakatumbok og particular yung adlaw mo nang kada adlaw na lang Christmas kay basic na imo hatag kada adlaw pod. Murag ana ko ang nabantayan ba pero dili manguna inana ang diwa sa Christmas ato lang ipasabot this is ganina doctrinal no because the church is not only a pragmatic or kaning doctrinal aspect but we are also living and preaching that as a Catholic of the pastoral and moral aspects no. Nga ang Christmas dili nato ni sabton nga kanang diha na lang sa surface nga level hinatagay ha hinatagay bonus hinatagay material dili
Kay sometimes kitang naa sa sulod sa Katoliko na wala ta sa kining aspeto nga kining diwa sa Christmas. Nya mura ra bag masuko pud ta wa tay pinaskuhan. Oh, di ta kadawat mura pug manluod ta, mura man pug kita poy na tao nga di man. Di ba? So mo na nga una natubag naman nato to, they are still Christian, no? But aron pud siguro ma-edukar sila nga ayaw pud mo pag pangatake o mag-celebrate ang Katoliko kay matud pa mudawat man gihapon di ay, no? Mura ta og ginag-og sa binugoy pang pagkaistorya, dawlims lang lang tay tani ini. No, dawat limpyo lang di ay tanya pagkahuman, mura bag sige kog pangaway kang Roland Parts, sige pangaway pagkahuman mangayo ra pud ay ko sa iya. Mura ginana pa. Sige panaway sa Christmas Katoliko pagkahuman og naay kalendaryo tungod sa Christmas nagbuhat og kalendaryo mudawat mampod. Kung naihatag nga bonus mudawat mapod dili ta maghipokrito mga kaigsoonan. But as a Catholic we are teach gituluan kita to love our fellow men sa atong kapwa tao, no? Wala kita gituluan nga ato na silang siguro ka to kana lang to kana bang tawhanon nga expression lang to kay usahay kining tao basta mag mapungot na magawas mo gining medyo di pod maayo nga pagkasulti, no? So ato lang ingnon nga pasaylo lang pod nga murabog nakapamuyboy ng Kristiyano pa ba mo nga mudawat man mog dawlin mura mo tag mura nag atong buybuyon ba pero dili bayan ang simbahan ha dili na siya kwan ato ana lang lang expression, no? Nagpabili silang Kristiyano bisag ilahatang gipahiran og mga dinmaayo pagkasulti kunya usay mubalos ta nga Kristiyano pa ba mo mura man mo di Kristiyano kay daulins man mo but ako ikasulti Kristiyano gyapon sila Brad kay bisan si Kristo Brad wala pasalamati bisan si Kristo gilansang sa cross wa man mi wa man mo siya di natamo ilhon nga akong binuhat kay inyo kong gilansang nagpabilin siya nga nahigugma gihapon kanato. In like manner the culture of Christ atong ipabansiwag sa ilaha nga sila Kristiyano gihapon bisag mudawat sila dawlins mga taki sa atong Christmas. Amen. Brother lang. Yes, Brother Paul, go ahead. Na may duha ka Christians. Ang una kanang Christianos ba Christianos? Tinuod na Christianos. Ay kaduha, Christian. Christian ba ito yan? Christian. Mauna ang kanang bonus, mauna ang gusto sa mga Christian. Pero kita nga ito, katuman na itong Kristo. Bahalagway bonus. Bahalagway bonus, Brad Jan Jonah. Yes. Brother. Yes. Kinis ba rin, sigurado ang bonus ane kay Maestro man eh, Brad Jonah. Kinikita, Brad Parish, bahalagway tayo bonus, basta natay Kristo. Natay Kristo sa atong kinabuhi. Labaw na gyud og naay bonus sab sama sa mga maestro, no, mga teachers. So atong hinumduman nga ang pinakasentro gyud si Kristo. Si Kristo mao ang nindot nga regalo sa Ginoo sa Dios nga amahan kanato Juan 3:16 gigugmata sa Ginoo sa Dios nga amahan gihatag niya ang pinaka-espesyal nga regalo nga mao si Kristo labaw pa ni sa Christmas bonus. Dapat ay pangutana, brother, no? Mahitungod aning tulo ka hari. Dili man daw ni sila mga hari kay mga bago, mga magi, no? Mga walang man daw ni mga maalamon ra man daw gisulti sa Biblia. Tapos pakitinaw sa mira, insinso o kining gold nga giregalo kang Kristo. Unsa may buot pasabot aning mga regalo kang Kristo sa mga maalamon? Okay, there are two perspective nga atong mahatag atong tulo ka tao nga minibisita ino to kay tao. Di pa ta misigot og hari unsa sila. Dunay tulo ka perspektibo. Una, nganong gitawag sila og hari? Kay sumala sa mga historian nga atong nabasa, gikan sila sa laing nasod og tag-iya sila og gingharian. Eh, ang gigunitan sa atong simbahan, the three kings, no?
tulo ka hari. Another thing is they are astrologers. Ingon nato sa atong perspektibo karon, they are informal astrologers. Kaya ang astrologist nato karon kursong yun na. Kana mo basa ka o kana mo nang gitawag the physical scientist nato. Gitawag sila astrologers kay ilahamang gitun-an ang dagan sa bituon kung asa na sentro. O na nga sometimes makabasa ka depende sa pag-deliver sa kining kwan, sa kining writer kung ang iyahang kultura isa kining kwan siya, dili siya religious mo nang nganlan niya o kining gitawag o the three magi kuno o kanang astrologers. Kung aripog ka sa kining simbahan nga perspective nga pagkasulti, ang gamiton nga pulong is the kanang three kings. Whether kuna sila astrologers or three kings na siya, the fact nga historical accounts na nga naadyod na sila ni bisita na gikan sa kuan mga pagano biya na mga ni bisita ana. That's why mo na giingon bitaw nako isa sa kung tubag anang musaybit lang kog gamay ha kanang nay ni commit sa kuha sa Facebook ba nga ang ato daong simbahan na himo na daong pat sa mama kay gidawat ang pagan nga mga kuan mga pagbisita katong ilahang pat sa mama nga God ang akong tubag simple ra pod kung mauna nasayo pod ay si Jose ug si Maria kay ni dawat man pod sila sa regalo sa mga pagano. Mao na diha ang kining kwan. So mali dito, abomination dito ang gibuhat ni Maria o ni Jose. Kaya dili man to mga Kristiyano, di po to, Hudiyo. Ikaduha nga to bag, may tungod sa mera o insinso, hatag lang kong isa, kaya naman tayo mga kauban nga modugang po, no? Kanang insinso ba, tumala sa akong naibawaan, sa akong tingkay sa theology, that is represent sa kanang prayer, no? Kanabitaong magkuanta, mag-insinso ang atong simbahan, that is symbolize that pray we pray to God, symbolize nga kanang aso, o manggunang karaan na tradisyon, panahon pa ni Cain ug Abel. Magsunog sila ang mga tao kaniadto in the ancient time, panahon pa sa karaang tugon, magsunog sila o kining mananap. Unya, sa perspektibo nga nakita, ang isa kasinunog kay kwan man siya, mag-uuma raman siya, ang gisunog mga bungang kahoy, wala kayo mo sila o pag iya sinunog. So ang pagsabot, nga wa gidawat. Ang kangkatong isa kay kwan man siya, pastol man siya sa kining mga karnero, scientifically, kung sunugo ni mo na nga naitaba, musirit yun ang ato niya. Nga. Pero matul pa sa komentaryo, it does not mean nga wa to dawata ilang alad. Puro gidawat.